piso. Naban gid siya piso. Kani, lagay ni. Nagkuhan, tag 5, tag 10. Nas lalo. Gitinood ako ni kanira. Paghulog kani. Ako ni gitinood. Pagkanda ko na. Pag-lock, Na po'y katiyo ana. Tiya, ay te. Wala. pag-lockdown naman eh. Laba, Ana may laban tag 5, tag 10. laba po ni computeran sa Arvee ah. Oh, inana yung computeran tino. O iyap gay ko nga daghan kayo, grabe kay. Ano sa computeran tin anak ko. Oh, mag-iyap po may tag 20 kapin. Gamay ra gay na, buto na una. Kamay god. Kapot tag 20. Abot. Yeah, Ba isa baka- sa mukha. Oh, Nanas mga 10 Wala ni. 10 mil. Wala ka ba? Imong hati pila imong estimate 5 sige. size. Ni wala ko na og size. Amo ang sobra. Oh, bukata eh. Be. Basta mula pa og size. Unya di pa gyud mabuto size imo ha. mao na. Hindi ko buat sa so, iway ako ah. Pati ako sa sigaw. Hey! Alvino! Put na nila eh. Katingan? Utlan siya na. Lagi sa pluglain. Wala mahuko. Eh! Ikot to. Ihawi na! Gabi pala ng video. Ano? Asa may? Dire na ako. Buwan eh. Bisig asa ito sa mga Asa sa kay ma-apply na ba? Asa ang makubuwan eh. Lubaran namas. Anong gitikpan mo? Ayos ka nang dukan. Mag-ingat sa kutsilyo. Yan. Saan mo na? Ayo lain na ha. Kay iya pala tong pilang unos sa ka. Isa may brand ni. Tumulaw ni. 50 man eh. Diba 50 ni? Pila 1.5. 1.5 no? Ah, nakapila na sa 1.5.
ubos sa kanya ni. 6,000 makabago na. 6,000. Kani ba? Kadua mo na. 6,000. Ay, Ang kadua mo na. Kani Ang primero mo na. 6 pila to? apa ang last na? Kinaunan. Kinaunahan. 6,000. 3,803. 3,800. 3 pesos nya kani. Ang sa 1.5 3,357. 3,257. Yung kaning 2 liters 6,386. 6,296. 1.5. Ayun ang tag-single. Yung taxi ko dahil ka tag-piso na tag-piso. So, mas mayo tag-single ang para dagang mas. Ketchup. Wala pa na na. Yung pila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Wala ni kabot ha, wala ba ni kulangan. Kaya, 2, 4, 6. Ito rin naman ni kulangan bisintos. kana, 700. maybe, Maybe. Nakatabutan ito. 10, 100. 100. Basta na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pila. 13,352.